Buenamano ang barangay Binondo ug Batawan sa Baganga, Davao Oriental sa gilusad nga nagkakaisang lingkod bayan ng Davao Oriental Barangay Outreach Caravan. Ubay-ubay sa mga serbisyo ng tagamtaman sa katawhan sama sa gipanghatag nga bugas, adunay gamit pang agrikultura. Dili magmahay ang mga residente kay adunay binhi sa nagkadayang species sa kahoy ug prutas nga mapuslan sa mga residente inig abot sa panahon. Ang caravan giapilan og libreng serbisyo sa mga doctor health workers sama sa tuli, ibot sa ngipon, medical consultation ug adunay gipanghatag nga tambal. Nakapwesto sab sa lugar ang Kadiwa Store nga mapalit ang laing-laing produkto sa ubos nga presyo. Nakahigayon sab ang mga residente sa pag-asikaso sa ilang mga dokumento nga miduyog sa caravan ang PhilHealth, PSWDO, Pagro, PVET, LTO, PSA ug DOLE. Gipangunahan mismo ni Governor Nelson Dayanghilang ang aktibidad pero mas nalingaw ang mga bata kay aduna pa ice cream ug bags nga adunay sulod nga mga school supplies. Adunay magic show nga gikalingawan pag-ayo sa mga bata. Sumala sa provincial government, tinguha lamang sa programa nga mapaduol sa katawhan ang gikinahanglan nila nga serbisyo ug maatiman ang katawhan sa ilang panginahanglanon. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe.